Ikaw anong isulat mo kong anak? Dapat ang mutulat sa anak. Si Bitmaster ah. Sabit master. Tet, pagdali ba? Nauwan naman lang di oy. Ano naman Ma, si Saryo, ma. Mo ni ka chula gabi? Ha? Magago ni daw lakihan ko yung pangari. Usa mo ka disa? Asa to pangbutok ni mong bayhana ka? Kani pa nagwaya imong gipulit? Imong ginaganat? Ha? Di ba kita ade? Di en man dili mapunit eh. Dili, mauwi. Mauwi. Nangayon ano ni? Mo ni ka chula si mga gabi. Sana all. Chula? Oh. Chula? Uy. Ikaw anong isulat mo kong anak? Dapat ang mutulat sa anak. Si Bitmaster ah. Sabit master. Katong gwapo kayo ba? Tungguapo? Ano man? Oh, gwapo. Gawaya ni mga babae. Gwapo kayo. Pa, imo anak. Hoy, hilom ha? Ay, ko. Layas! Layas na ba? Di ka malakaw? Ha? Di ka malakaw? Di ka malakaw? Di ka malakaw? Dai, just wa me ani. Wa me ka o yun ani lagiya. Hilom ha, iwan pa ni ha? Malakaw! Malakaw! Pa, palayasan na Minawas ako pa. Palayasan na samtang. Mahal makapungkot. Si Saryo kasi na ako. Pabinoon! Si Saryo classmate na ako. Tigrista na sa ayudo. Hospital mo? Oh, ayun to. Di pa rin ako kay atong bayag mag katumpagon na. Tagpilang ayuda. Tinti. Pagtingin ko, dong, okay ra ka dong? Ilista mi sir. Okay ra ka? Okay ra ka? Seryo? Seryo? Pasensya kaya di sa dili naman ako apil eh. Uy, hala. Uy, bahala naman uy, isa. dong, among bayag. Katumpagon mo na. Labot matumpag na karon. Bastrok pag ano baba. Wala ko me. Uy, sorry, jud kay dong. Sorry, ano Pwede mo ko mga isuri dong. Ako di sa dili. Alawa, tanawa ka hanggaw nimo. O resulti pa kaday bayhana ka nga tighatag mo ayuda. Di ni mangin ani. Ano sa hapa ba ka dito support? Bapa Ako ka dito? kalante. Ay, Ako ikaw na ba ba? sala? Ako ba sala? Ako sa man sala. Ay, wasa. Ano sa kasulti? Wasa di ba ka? Tana diretso na mo pang sagbag, palumbag no sa mo to. Ang kaya maglapod nimo kay utul-utul ni malam. Ang sulti pa ka. Bahala mo dyan, sayang. Sayang ang 10K. Ikay gabas no. Ay,